Daghan nato mahadlok kitang mamatay, bisag kitang mga Kristiyanos. Lingi ay mong tupad ning na excited kang mamatay. Ha? Hadlok kita. Mao na ang mga tinun-an, nahadlok sad sila sa gisigig sulti ni Hesus pagpadong nila sa Jerusalem nga padong na siyang patyon. Gani si Pedro, kaning atong gasuwat sa ikaduhang pagbasa, iya gyung gibunlot si Hesus ngadtos daplin og iyang giingnan, "Hunong nagsulti ana, Lord, nga mamatay ka, kay di ko gustong mahitabo na nimo." Nya giingnan siya ni Hesus, "Pahawa, Satanas, ang imong hunahuna, hunahuna sa tao, dili sa Dios." Kining atong kahadlok sa kamatayon tungod ni kay wa ta makakita unsay mahitabo inig human natog kamatay. Ig human natog kamatay naay pagkabanhaw. Unsa may naong sa pagkabanhaw? Sa unang pagbasa, gisulti didto nga nakita ni Daniel ang langit, ang glory of heaven, ang katahom, ang kagamhanan, ang pagkahalangdon, ang pagkamahimayaon sa langit nga dili nato ma-imagine sa atong kaugalingong panghunahuna, pero purti ginang nindota, naggilak-gilak ang kanindot. Nga kanang ato dinhi usahay mga Miss Universe mugilak man sana didto. Gani sa Paris, sa opening sa ilang Olympic, tingali ini closing sa dana, sige pa man rong Olympics dito. Oy, by the way, nakaduha na di atong medalya, no? Congratulations ni kisa to, Carlos Yulo, naningkamot, first time nga naay usa ka tawo nga Filipino athlete nga nakakuha og duha ka gold medals sa usa lang ka Olympic event. Nya Olympic pa gyud. Murag 100 years naman tingali nga wa tay gold medal sa Olympic. Na nga iampo nato, no, ang atong mga atleta og ang tibuok kalibutan. Ilan ang pagilakon maayo na pay mga fireworks ana, magtan-aw ka, purtig yung nindota, pero i-compare na sa glory of heaven, it is simply nothing. Kaning tanan natong mga beauty beauty dinhi, panindot-nindot, it is simply nothing compared to heaven. Sige, lingiag usab imong tupad. Ina kanang imong naong, nothing rana compared to heaven. Oh, usahay attach man kita sa atong naong, nothing ra gyud na compare sa heaven. Mao na nga kun makasinati tag langitnon nga himaya, di masabot ang atong bation. Gani si Saint Thomas Aquinas, usa sa mga Dominican priests nga nahimo karong great theologian and philosopher, symbol sa Santo Tomas nga kaning educational kuan nila dito, kaning mandate, si Saint Thomas Aquinas, ang ila ganing award sa pinaka-bright nga estudyante sa University of Santo Tomas Manila, kay kuan siguro na Thomas Aquinas Award na tingali. Kana bang ikagay pinaka top sa kuan mga bright dito. Iya ginang gisulti nga naka-experience siya beatific vision. Kana bang naka sa iyang pag-reflect, nakakita siya sa kana lang glimpse of the glory of heaven. Matod pa sa tradisyon, pag human niya kakita ato, ang tan-aw niya sa tanang butang sa kalibutan mura na lag basura. Ang mga libro nga iyang gisuwat nga gidaig og maayo sa mga scholars niadtong panahona, nga naka-feel pod siya og sense of pride tungod sa iyag yung expertise sa theology o sa philosophy nga giganahan kaayo ang mga tao. Gitawag ng mga summa ang iyang works, iyang gisunog sa kayo. May gani kay natabang sa iyang sekretary, naluwas. Ngano man, ingon siya, "Everything is just like straw compared to heaven." Basura ra gyud ta. Ah, ana. Nya unsa man din na kanindot ang pagkabanhaw, kining ato rong hitsura og status kinabuhi, himuon ning nindot kaayo sa Ginoo inig kabanhaw nato human ta mamatay. Mao nang niingon diri sa atong ebanghelyo, "Kini ang pinangga kong anak." Sa tigingon diri, "Pamati kamo kaniya." Ang maminaw ni Kristo mao ra say mabanhaw, mao ra say ma-transfigure. Pagkakita nilang San Pedro o sa iyang kuyog si James o si John, pagkakita nila sa naong sa Ginoo nga na ning hayag nga talagsaon kaayong katahom, mura sila wa ma nawa sila silang kaugalingon. Mao tong nakaingon na lang si San Pedro, "Magtukod lang ta dinhig tulo ka payag, Lord." Na kay nagkit-an man sa nila si Moises og si propeta Elias. "Tukod lang tag tulo ka payag." Nangalisang sila, talagsaon kaayo. Kana bitang tao nga magsunod sa Ginoo, ang naong sa dana talagsaon, like Mother Teresa of Calcutta. Normal kayo ang iyang naong kung atong tanawon, pero talagsaon kay siyag naong nga atong makita sa iyang mga binuhatan. Mao na sa iyang panahon ni Mother Teresa, tanan nga mga great leaders sa kalibutan, mas sa gobyerno man or sa simbahan, Kristiyano man or dili Kristiyano, naggubat man or nagkahiusa, mutahod gyud ni Mother Teresa. Nga karon santa naman na siya, Saint Mother Teresa Calcutta. Hilingi ako no imong tupad, ing natanaw nimo sa akong naong, talagsaon. Ing na ano, talagsaon ba? Naong? Ay, common kay naong. Kung suwayan natog panindot ang atong naong or ang atong mga celebrations nga mura kunuhay mo portray sa langit nong himaya, unya in a human way, imbis mo nindot, mubati. Kana bang beauty, kanang word nga beauty. Beauty belongs to God. Only God is beautiful. Everything is just like nothing or equivalent to clay. Ang Ginoo ra gyud dunay katahom. Ang katahom iya nas Ginoo, di na ato. Siya naghatag og katahom sa universo. Kay gikan man niya ang katahom. Mao na nga kung kitang mga tao malimot na ganita nga ang tinuod nga katahom or beauty tuas Ginoo, nya kita nay magpa-beauty beauty, mahimo na noon tang yawanon. Karon gubot ang Christian community, labi na dito sa Paris to aron ditong Olympics, tungod kay sa opening ceremony doon na sila gipang portray nga mga gods and goddesses, kay ang Paris is our old culture, superior culture sa kalibutan. Center man na siya sa culture and developments. Sikat gyud kay na, dugay na kayong panahon niya. Ilang gipang portray during the opening. Naapil og portray ang atong Christian nga mga symbols, no, kanang mga glorious nga mga kuan ba. Og ang usa didto nga murag ilang gipakita ang kanang atong naandan nga portrayal sa Last Supper, nga naa si Jesus tunga niya, galibot iya mga apostles in a very modern way. Ana ang nakaapan kay nakit-an man nga wa sila mga underwear ang miapil. Ug ila gyung gibuksan ang ilang mga attire ug nangakita ang ilang mga genital organs ug nagsayaw-sayaw in a very human way. Hinuon namakpak ang mga tao kay unique nga presentation, pero sa mga tao nga nagmahal niya ng portrayal sa Last Supper, which is this Holy Eucharist, murag na scandalize og maayo nga ila tong gitawag og the mockery against Christianity, the insults against Jesus, who laid down his life during the Last Supper, laid down his life for our salvation. Karon gibugal-bugalan na lang sa pipila nato ka mga igsuon nga na-consume na nakuan na kay ba na unsay na addict na kaayo ni ining gitawag nato og human artistic way of portraying beauty ana. Mao nang iampo nato kay murag ambot lang og intentional ba to or nakuan lang, napupariha lang. Wa man sa sila gisulti dito nga this is the modern Last Supper, pero sa portrayal manggod nila sa cultural nila ditong mga aspeto, naapil ang atong Christianity kay center baya sa nang Paris sa Christianity. Diha biya nagsugod ang atong mga great leaders, mga great saints, great preachers. Diha biya gid sila. Mao na atong iampo. Lingi ako no imong tupad na kanang naong nimo nagportray pa na sa image and likeness of God. Na kanang imong naong ba, kanang imong pagpakolors buhok, pagkiskis kilay, pag make up diha, is it still portraying the beauty of God? Di ba? Kanang manimba dinhi usahay, no, di naman kay daghan nga magsulob ana mga spaghetti, mga sleeveless, unya pakita nga ni aning ilang mga unsay tawag anang kanal-kanal dinhi. Oh, ana. Unsa man na, are you still portraying nga ikaw usa ka Kristiyano? Kami sang mga pari usahay, ana, sulob nami ana mga short-short, anas katilingban, dagko kay mi diring mga alahas, ana. Nya ana dayon sa sigarilyo. Are we still portraying the image and likeness of God? Ang among mga activities, tanawa sad may mga pari, are we doing what is the image and likeness of Jesus in this world? Ang among mga sports, ang among mga cars, among mga balay, ang among pagportray sa among kaugalingon. Unang nainingon ako, "Pader, unsa may imong comment aning na-scandalize man kuno didto sa Paris?" Nako, ay din alang ta mo adto sa Paris oy, kalayo ato o magikukaanhaan ang lugar. Dinhi na lang sa atong locality, kitang mga Katoliko sa Pilipinas, kaming mga pare, mga madre, kamong ni ang sigig simba, kumusta ang atong image in public, atong public image? Nagpakita ba ta sa kahimayaan sa Dios sama sa gipakita ni Kristo during the Transfiguration? Kana ang mga sinuloban ron sa atong mga batanon, ang ilang mga premarital sex activities, kaning pagkinabitay, kising kinabitay niya nagserve og simbahan na ay mga kabit na nagsimba gasigig puyo-puyo. Are we still witnessing the glory of God? Or ang ato na lang yung glory, ang atong pleasures? Mo check ka tingali ta oy. Mo nang niingon ko sa pipila nga nag-text nako, anhi na lang tamang limpyo sa atong lugar. Ug mao na gid ni karon ang kalibutan, hapit na ta mobalik sa sitwasyon sa Sodom and Gomorrah nga di na gid nila tahuron ang Ginoo, ang ila na lang gitahod mao na lang ang ilang pleasures, comfort and satisfaction in various ways, especially sa sexual activities. Mao na dinhi sa akong pagdumala sa atong parokya, tingali permi gyud mong makakita nga naningkamot jud ko pag sulti aning sala, di lang para ninyo, para sad nako. Ako ginang isulti nga kining sala ato ginang hunongon, labi na gid ning mga kani bang mga laway nga mga sala. Nya kini sang atong paggamit sa kwarta, sige kog baligya dinhig slots, sige baligyag slots, dili na tungod kay nangayo ra tag kwarta, kung dili atong gigamit aron kining atong simbahan og simbahanan makita gid nato nga naa ang Ginoo. Lingi ako no imong tupad, ingna dinhi sa atong simbahan maka-feel ka Ginoo. Ingna ba na maka-feel ka Ginoo dinhi o yawa imong ma-feel? Nalipay bitaw ko nga manganhi dinhi ato mga pilgrims, ang kani mga manganhi dinhi, mga bisita. Ah, kamo noon murag wa na mamoy ayo. Kani mga bisita ba? Oh, magsige sila, "Hala, pader oy, kanindot gyud, kanindot, maka-feel gyud mi sa Ginoo dinhi." Ambot kamo nga taga dinhi, kitang taga dinhi, maka-feel pa tas Ginoo? Ako maka-feel man ko, kamo? Ambot lang ninyo. Hasta gani ang namalit na tog slots, maka-feel sila Ginoo. "Father, kada nako palit og slot, lahi gyud akong bation." Nako, hasta di ay ngadto no ang Ginoo, basta mo apil gyud ka. Pero kanang gasigig higog magkwarta, sige higog magkwarta, ang ma-feel ra gyud nila ang ila ra gyung pagbati nga bugat, hassle, worries in life. Mao ra gyud ilang ma-feel. Pero ang namalit na tog slots, na nindot kaayo. So tagaan lang tamo gamayng update ha, kay mao man ni atong business dinhi. Congrats sa pag-share sa inyong mga kwarta. Nya kamo wa pa ka-share, pang-share sad mo. Ang atong SBF dag niabot nag 32,424 slots. Ang atong halin naa pay 27,576 slots nga available. Unya tag 500 pesos per slot. Mao ni ang para sa atong kumbinto. Amo na rong gikwinta-kwinta na atay bayronon labing menos mga 10 million para sa ato mga contractors. Nya doon naman sa tay nahuwaman nga kwarta, mga 8 million. Dako-dako no? Og mahalin ning tanan, murag malimpyo gini tanan sad. Oh, pero kung di ni mahalin, murag namiligro, mapriso ng pari ani. Nya naataan ni dali ra man ning halinon god kay ang ato lang kong subscribers daan 190 sa YouTube ah. YouTube lang na wa labot lang o sa Facebook ay no nagana-ana ra man na 198,000 ang atong subscribers. Ang tanan nga 198,000 nga nakadungog ani og nag-follow sa ato dinhing misa, mupalit lang og tagsa ka slot na 500 pesos karong adlaw kay anniversary maron ako sa pagkapari, inyo kong tagaan og gatawag na to bag gift no, gift, tagae lang ko gift, tagsa lang ka slot karong adlaw. Minaw ko ugma, inig announce nako, moingon ko ang atong halin niabot nag 50,000. 198 ko na, di ba? Oh, natanawa inyo lang ganing mga naong ani adin ini ningon. Ah, di mada, oy, daghan pa kita palitonong bugas ana. Ah, mao lagi na. Unya ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance para ni ngadto sa Kapilinya di Fatima. Uy, jutay na lang yung kaayo. Ang nahibilin 1,046 na lang ka slots. Sus, usa ra ni ka minuto kung atong paliton tag 1,000 pesos per slot. Salamat kay tanang namalit ha. Nanatay halin ani nga 4,954. Nya kay 6,000 man ka slot atong gibaligya, mo nang 1,046 na lang ang nahibilin. So pakpakan nato ang namalit sa atong mga slots. Kamong namalit og mga slots, sukad pas una 2020 natong pamaligya ani, kamo mo'y naghatag og kahimayaan aning atong simbahan og simbahanan. Ang atong mga kapilya nanganindot na, ang atong mga katawhan nahimuan natog balay, 90 na to kabalay para sa mga wa balay nga atong kaigsuonan, natagaan natog mga bugas, natagaan og mga tambal, napaeskwela, nakatabang tagdaghang parokya. Kining tanan mao ni ang tinuod nga transfiguration, mao ni ang tinuod nga kahimayaan. Kana bang ang atong kwarta gamito na nato para sa atong kaayuhan as community, as church. Wa tay pili dinhi. Naa tay gipanghimuag balay nga dili mga Katoliko. Ato nang tagaan dinhi ang mga anhi bisag dili Katoliko because we are all loved by God. Gipakamatyan ta ni Kristo ug kitang tanan qualified nga mahimo sang mahimayaon basta mosunod sa ta ni Kristo, dili magbugal-bugal ni Kristo.